Ini ang inyong kurban dari kuktas may kutok talasais. Ngato ang broadcast ng lokal sa Plaza Leticia din matagaan lang Domingo ato naghimo nga ka maingon nato gimbuhaton sa debate kon batiko sa bagto. Tubos pagdumala sa inyong angkurman Dani Kuktas Maygala. Ikon ba sa hapon sa atong station reserves mga Brock Cortez ng atong news director Inday Marisa Mansos. Kauman ato speakers tawag si Chief Engineer Rudy Adiura. Maygala sa atong signal loud and clear sa iyong dapit. Wala kumusta di ay sa atong kaigsunan dito gawas nasod. Kaya ganito ang broadcast makita pinangog pinagi sa paglagon sa atong internet sa atong website www.livestream.com/Cebu540. Niata nanukat sa Plaza Independencia Maygala. O niya kamo doon mga mensahe. Text lang ang 0919-266-5911. Ato kay sura dito gawas nasod, pwede ka po makapatangat sa inyo mga greetings sukuban pa. Dili ato tublalon sa batiko sa pagtuubo sa inyong angkurban Dani Kuktas. O manawa tangita sa alarma 5:40 alas 8 ngadto alas 9:30 sa tulonon matagbuntag. Ingon man sa alas 4 sa hapon o nining adlaw asang Domingo Maygala alas 5 alas 6 nining da batiko sa pagtuo. Then ang duha karon nga magharong na ilan na gyud sa itablado o sa mga city palabras o sa debate o sa mga telebisyon inyo makita o mudungog. Ining oras sa Maygala sa Bantikos pagto ang sa sa affirmative side mao si Alvin Pitamundo Maygala nga padala sa tima Gitamundo sa tima nga naguluhan nga ang Dios matarong usa ka Catholic faith defender samtang sa negatibo nga bahin hamon to. Negatibo nga bahin Maygala na ila usab nga supakero. Pero bisan na supakero pero buotan no si Rudy Rakasa sa humanism. Kung kamong naglagot, ari aras Plaza Iglesia, di Rudy. Okay. Ha? Kamong naglagot karon, ang pamuli ninyo, di Rudy Rakasa, pero dili na mo ibutang, itugaan po na sa Minampitas Plaza kay. Ito na karon. No? Siya mo na magala sa Baruganan, kadili tinuod nga Diyos matarong. Samtang sa affirmative side, pamatutaan ni Alvin Pitamundo, nga ang Diyos matarong. So atong taga 5 minutos Maygala, si Alvin Pitamundo nga iyang pamatudan nga ang Diyos matarong. Kunya tagaan pa natong 5 minutos, Rudy Rakasa paghiling sa burgana ni Alvin Pitamundo, niya basmao silang duha sa ilang burgana niya. Kamo diha mga tigpaminaw nato karon, tambay lang mo diha. O diha kini ato mga viewers diha sa ato karon habutagan, pwede ka mo mutara humana sa ilang tema. Atong tagaan 5 minutos si Alvin Pitamundo nga ang Diyos matarong. Daghang salamat Brad Dani Kuktas sa DYRD o sa itong mga suking paminaw karon o atong katbang karon si Brad Rudy Rakasa sa humanism nga manigar sa tima nga pabarog nga mao nga akong pamatudan nga ang Diyos matarong. Ang ato man yung prinsipyo sa isip Katoliko nga Kristiyano nga pinaagi ko sa pagpadayag sa Diyos ang pagmatuod. Kaya ang pagpadayag sa Diyos sigurado man gyud nga di gyud masayop. Nasa 2 Timoteo 3:16 nga ang kasulatan gibugna kini sa Dios. O gagamit kini aron pagpanudlo kapos mapuslan mo na sa pagtudlo, sa pagpadlong o sa alas sa patulit aron na pagmatuto sa pagkamatarong iyon ang tao sa Dios mamahingpit masanang kapan alam sa tanang mahimbul aton. 2 Timoteo 3:15 ngadto 17. Busa base sa kasulatan Aranil Badrudi kung sa ulit na pagnigar, ako yung sayunting pamatudan niya ang Diyos, matarong Diyos. Deuteronomio 32:39, ang Diyos matarong. Ngayon yun ang Diyos, ako, Diyos nga matarong. Ako naghatag og kinabuhi. Ako sa nagbawi og kinabuhi. Ang Diyos din mahayag na no. Kanya si David sa ningon sa Salmo 7:11, dili sa balang kasulatan. Ningon si Salmista David, ang Diyos matarong nga maghukom. Usa ang tanang paghukom sa Diyos, ug ang tanan iyang gibuhat, ug iyang gipamulong, puro gyud mga matarong. Niya sa Pinadayag Kapitulo 15, versikulo 4, versikulo 3, verse 4, miingon dito mga santo sa langit, ug ang mga angheles. Mituwaw sila nga nag-awit sila sa awit ni Moises. Ulipon sa Diyos nag-awit sa kordero nga nag-ingon, dako kay bulungan ng imong mga buhat o Diyos, o Ginoong Diyos kung magagaon sa tanan, ikaw matarong, ug matuod din ang tanan nimong mga pamagi o hari sa kapanahunan.
kinsa pa'y dili mahadlok kanimo dili maghimaya sa mungalan o Dios. Kay ikaw lamang o Ginoo ang balaan. Ug ang tanang kalasuran magasimba kanimo kay gipakapadayag mo na ang imong mga hukom. Mugna kung pinadayag 15 versikulo 3 katus 4. Ang atong Ginoo nga si Jesucristo nga bugtong anak samahan, ipadayag ka nato sa kinahiyagit sa Dios. Kung mabasa ni Berdudi sa balang kasulatan, adunay sami atong Ginoo, ang anak sa Dios. Mapamatudan niya ang Dios samahan. Sayop sa dula ko'y sala o sipyat. Apan diri sa balang kasulatan, kitang tanan saksigid nga matarong ang Ginoo. Wagi sayop na nabuhat si Kristo. Wasay baka kalapulong, 1 Pedro 2:21. Ingon si Pedro, wagi baka kagikan kang Kristo. Si Kristo mismo sa Juan 8:46, ingon siya sa mga Diyo, kung doon ako'y sala, kung doon ako'y baka kalasulti, pamatuti ninyo, sopi ako ninyo. Wagid ka tayo mahudiyo ang ingon. Muni mong bagag, muni mong sala Kristo. Tungod kay matarong si Jesus. May tungod samahan sa Diyos. Ipangutan na si Jesus sa mga sa kabataan ng dato. Nasa Mateo 19, versikulo 17. Ningon ang dato. Anong nangutan na kaman si may tungod sa mayo. Kay nangunagod ang dato, magtutudlo sa baymay kung buhat no na makapalagi ako sa kanubing dayon. Ingon si Jesus, anay yung salamang nga maayo matarong. Mao ang Diyos, kung gusto kang usunod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo sa Diyos. Kaya ang Diyos matarong man, mo na ang anyang mga sugo, maghatod sa kanatong makatawan niya mga anak sa pagkamatarong. Ang sa patuloy, kung hindi na di mo to Diyos nga matarong ang Diyos, adik di mo to sa mga sugo sa Diyos. Muning, hindi na itong madusahan itong amigong katbang nga di mo siya masunod sa mga sugo nga matarong sa Diyos. So, nakong posibilidad na mag-iwan na siya di matarong. Pero, ato, di mo na may tema. Ang tema na ito nga ang Diyos matarong. Sa Mateo 19, versikulo 16-17. O niya, si Jesus, wag yung nagbuhat o dautan. Unang sa Hebreo 1:1 nga tuslis, kung mangita tas Diyos amahan nga matarong, ato nung pangitaon niya si Jesus. Matarong ba si Jesus o dili? Kaysa nagbalaag sa himaya at samahan. Hebreo 1:1 nga tuslis. Sa daghan nung nagkalain-lain mga paagi ang Diyos, misulti kanatos karang kapanahunan. Ato sa itong magidikanan, pinagi sa mga probita. Apan niling kaulihang mga adlaw sa misulti kanato pinagig anak. Ay ang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Kang pinagi kang kinsa usab gibuhat ng kalibutan. Kini siya, ingon nga pangalinaw sa himaya sa Diyos, ug tukma gay nga hulat sa kinaiya. Mao ang nagsapnay sa kalibutan pinagi sa gamhanan nga pamulong niya. Sa nahimo na niya pagpanglinis sa mga salas katawan, sa malungkot sa tuos halangdon sa kitasan. Bago lang kita makatulikon sa ulog sa Semana Santa, sa Efeso 1:6 kato sa city, dakukay gugma sa Diyos. Nga mahal, natungod na lang ang anak, gihatag ka na ito nga pinagisang dugo. Sa kabatang kitag kapasayluan sa itong mga sala. Huwag mahimo na ng mga munigar nga si ang Diyos. Dili matarong, si Jesus, dili matarong. Kayo sa may kapasayluan sa mga sala. Kini sa Badruli, ako yung pangutanong niya nga, Kabadruli, makasala mayo ka. At isang sa'yo mo, pasaylo na mo, tubos na mong sala, nga, ikaw di mo, tubos na mong sala. Nagkalagay kang dislang sala, siguro Badruli, malo ka na, ano? Pero nga mo kami mga Krisyano, matarong ka ng Diyos kay. At kami nagpas sa sala, ang pagtubos iya sa Diyos, pagkanindot anay. Muna maghimaya, kitang mga Krisyano, mga labi na kitang mga Katoliko, nga ang Diyos, matarong yun, kaya bisan kita makasasala, siya matarong, niya magbinutan ta, magminatarong ta. Ingon sa Pablo, Hebreo 6:10, matarong ang Diyos, nga digit kalimot sa inyong pagtabang sa mga balaan o inyong pagtungo sa Diyos, buktian di kamo og saktong ganti. Hebreo 6:10. Dili na ko kutob, kaya napupos na itong oras, 5 minutos. Dagang salamat o way sa bayan, ng hapon. Way sa bayan. At ang ay, karong Domingo may gala, ang usa ka tawo nga si Ernesto Adolfo nga mopahayag nga ang reliyon tinukod lang magtao. Usa ka mo nagtukod diha, maigo pa ni. Mao diha, mao na ray, mao inyong atangan. Karong adlaw nga Domingo, babot sunod Domingo, Ernesto Adolfo nga mopahayag nga ang mga reliyon minugna lang sa tao. Ikaw na Alvin, hapin ka. Okay, tagana pag 5 minutos may gala. Pangutana usab si Rodel Casa barugada ni Alvin Pitamundo sa iya barugada nga ang Dios matarong samtang kay agon pinagis pangutana
ni Rudy Ricasa nga sakop sa Satanismo. Ay, stay. Humanism. Humanism. Sorry, Rudy. Dili, humanism. Okay, ang tatagaan si Minutos. Si Rudy Ricasa regala siya pangutana. Burgana ni Alvin Onyuno. Go ahead. Daghang salamat, Brother Dan Pugtas. O sa tanan nga naminaw karon, maayong hapon kanatong tanan. Nindot kay mga kaigsunan ang ipamahayag ni Brother Alvin nga matod pa niya ang Diyos matarong gayon. Inigpasa ni mo pala kasulatan, akong pangutana ni mo. Isaiah 45:7. Niingon man ang Diyos, ako'y gahimos dautan. Ako'y gahimos matarong. Yung ka matarong na naam nagigautan. Ano ito ba? Wow, may nga ng Isaiah 45 City. Kami nga ng Diyos, ako ang dautan, o tinugdan sa kadautan. Pasabot niya, pag-ingon niya, ako naghimos matarong, di matarong man siya. Kaya naghimos siya sa kadautan, pasabot na, gitugutan niya, kay walay dili, mahitapos kalimutan, isang mga negatibo, binagi sa pagtugot, pero dili sa kagalingong kabuot o direktamente, kung dili yan gitugutan, kay tao doon na may gatagan man niya, kabubutong gawas pagpili sa matarog dautan sira 15, 12, 14. Mana kung mupili tang dautan sa maning baldo pili ang dautan, utugot ang Dios sa tapang matarong ng Dios sa paghatag kanimo nana. Kay kung daungan ka, mura ka nagrobot, na dautan ang Dios. Kay gimo kang robot. Tubag sa pangutana. Okay. Sunod pangutana. Dahil pangutana. Niingon siya nga dili ko dautan ang Diyos. Ang Diyos mismo ni angkon. Niingon Isaiah 45:7. I form the light and create evil. Huh? Pangutana. I form the light and create evil. Siya man nagkabutin ng dautan. Sabi mo kawa. Ang tubag. Huwag niyo mo maanilaw pagkaayo akong tubag. Ganindot kay ang tubag sa mong nindot ka pangutana. Nga kailangan ng pag-ingon lagi sa Diyos. Ako naghimog matarong. Direkta na niya kay matarong man siya. Dito naman 22-29. Kaya pag-ingon niya nga ako sa naghimog dautan. Dili na direkta niya. Kaya ano, sumod na na nga ang tao nga mubuhat og dautan. Kaya wala magkikidautan nga gibuhat ang Diyos sa nusa. Mugsay kung talaga nga doon na siya gibuhat. Dili ka ni-state na siya nga itubod sa pagbuhat og dautan. Kaya ang tao, kaya tagal na kagawasan. Sira 15, 12, 14. Magapili ka pagbuhat matarong dautan. Manong mapili kang dautan, wala ka daw sa Diyos. Other question. Matarong na sa Diyos. Balik pangutana. Ingon man ka nga dilagi ko ni dautan ang Diyos kay matarong kaayo. Nakabasa ba ka sa Biblia dahil nga si Jesucristo nangagis, ilimbuan niya ang templo, gilapay niya mga sinsilyo, nakabasa ka na, nangagis nito. Kanyang tubag, ibuhat na ni Jesus kay sa Juan 2:17. Mikutlo Jesus karang tugod sa Salmo 69 nga tungod sa kadasig na sa pagbuhat og katarong sa templo sa Dios nga nagalig tumatulisan makawatan mga tikasiro nga namaligya dito sa templo nga balaan nga dapit manang gibungkag niya sa pagkamatarong sa Dios Amahan mo'y gibuhat ni Jesus dili ka dautan mo'y tubag sa nindot mo pangutana Brad Rudy Ricasa. Iuyo si Brother Alvin nga si Jesucristo nanghagis lagi sa templo. Kaya niingon si Jesucristo, ayaw ninyo buhata ang balay sa akong amahan, taguan na sa mga tulisan. Akong pangutana, katong nanindag sa lampatis, tulisan nito. Alang tubag, mga tikasan, kailang pagpanulis sa maranas, panikas, kay namaligya sila balaang dapit, nila ang ngayon nabaligyan ni mong merkado. Unya, pamaligyan nila dito mga ilang mga negosyo. Unya, bawal man na sa Ginoo kay balaang dapit. Mo nang iyang gilimbuhan, pero gipagawas niya. Pero dito sa gawas templo, pwede ka negosyo. Pero sa sos templo, dili na kay matarong ang Diyos. Ay, tubag Oo, lagi, matarong kuno ang Diyos. Unya, nanghagis. Unya, niingon pag siya nga, ayaw ninyo buhata akong amang balay sa akong, ayaw himo akong balay sa akong amang, taguan na sa mga tulisan. Kato taong money changer, ka na mangilis o kwarta. Ingnon na nimog tulisan, no? Sabi yung taon ng Diyos. Ay, ang tubag, klaro tayo. Nga, mga tulisan dito, nanikas mo sila kung ibalik mo. Nga, naninsil sila ito, nanikas sila ito, mga maniningil sa buwis. Ang mga tao ilang gilansisan, maligya sila mahal kayo sa ilang mga negosyo dito, mga baka, hindi mo nalang merkadong simbahan. Nga ka lang simbahan, balangan lagi na. Ano ka sa'yo kung tumatawa na, hindi mo nalang merkado, ang balay samahan na sa Marcos 11:17 nga 19. Mo kinay katarungan nga limbuan ni Jesus sa gipalayas kung matawanan. Katapos ang pangutana. O, dito kay, alitas sa ingon man ka nga si Jesucristo, dili gyud mamakak. Di ka mamakak, Di gyud mamakak.
Si Iso Kristo, Wala ko imbitahan magkaigsunan siya, mga tutas pista. Ingon si Iso Kristo, dili ko, pabili lang ko diri sa Jerusalem. So pagpista dito man, makako siya wa. Alang tubag, sa Juan City, ningon si Jesus nga, di pa ko muadto sa pista. Karon namin butang karon. Pero sa may mga unya, sunod oras, dali siya muadto. Kaya paglakaw siya may igsuon, misunod man siya. Kung masamay nga, di ko magto, hantod-hantod na. Okay. Nindot sa tubag. Nindot sa kusara. Ni Rudy na kasa, ngadto sa mayag, Alvin Pitamundo may kala. O niya sa Gitamundo. Pitamundo. Gitamundo. Oh, Gitamundo. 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 Basta na ido, katapusan, mauro na. Gitamundo. Gitamundo may kala. Ang usaka, na ila, na pantog, nga safety kung Catholic Faith Defender. Bisan, daghanan na ginipurna sa ni, si Anthony Bacasio, orat isungog di mo, no? Okay. Kung si Anthony Bacasio, sakyanan ka ron, maaptan pa ka. Okay. Atong tagaan may gala sa liwag kung may pamagi. Nagpaminaw ka mo sa liwag kay RBC kung kuntanan dahil sa inyo radyo kini ang iyong angkor sa kaginan. Dari ko tas may gala sa batikos sa pagtunurukan sa Plaza ni Pinidya. Ang atong batikos lalis sa Laing Reliyon. Tibo kalimutan na. Tungkol kay kini atong broadcast. Pinaagi sa high-tech kagamitan. Makita manungog na. Lagod lang sa atong website kay gingon na to kanina. Atong tagag 5 minutos sa iyaw sa pamayag pagdinaay sa organan ni Alvin Pitamundo, Rudy Casa Megala, sakop sa iyong miso, ay abrogadan, adios diri Matarong. Daghang salamat pag-usap. Brother Dan Kugtas, upos mo ko, may ngapon na itong tanan. Unya mga kaigsunan, amo na lagi ning lalisan yun. Kay mato lagi niya, ang Diyos purtik yung tarunga. Tarong bugo na mga kaigsunan, nga nakapatay ning Ginoo. 1 Samuel 6:19. Karong mo ito pagkapataya. Gipatay sa Ginoo ang 70 ka tawo. Kay ang sarag yun, nilili sa kasabutan. May natarong na. Nang lili lang yung pat yun. Pagkadautan ani Brad Alvin, oy. Namingo kang matarong. Matarong na, nga malili, kailangan na patyo na ka. Di sa maayo. 1 Samuel 6:19. Giangkon yun sa Diyos mga kaigsunan. Giangkon Diyos sa Diyos na ako ang naghimo aning dautan. Ako sab ang naghimo sa matarong. Naag na, Isaias 45:7, na maingon ng gyapon ka. Nga dili man na dautan si Jesucristo, niangko naman na ang Diyos. Niangko naman na siya. Sa aton pa mga kaigsunan, klaro kayo na kining Diyos mga kaigsunan, dautan yun ni. Kaya namakagmasan ni. O sa isulti niyang adan ng iba. Adan iba. Sa adlaw nga mukaon mo bungas kahoy, mamatay mo. Anong adlaw, pagkaon nila, waman mamatay. Namakag na sang Diyos. Pero ang yawa, o sa isulti yawa, putan yun ang yawa. Hindi yawa, o inikaon ninyo ana, masayod mo. Unsay maayo, unsay dautan. Pagkaon ro nila, nasayod mo sila dautan din ng wa sila sinina. Nagbuhat sila og tapis, ikitabunan ilang lawas. Kay dautan de tong hubo sila magkawil-kawil man. Oo, nagitabunan. Tabunan ang ilang lawas pa. Magkawil-kawil man. Sakto ginawa, ingonyawa, ayam og tuwa na. Inikaon ninyo, masayod mo, unsay maayo, unsay dautan. Pagkaon nila, nasayod man day nga hubo sila, dautan man ang hubo. Nagbuhat sila og tapis sa ilang lawas gikan sa kahoy nga igirang, nga dahon. Sa to pa, nanlimpyo na. Sa to pa ang yawa, yun nagtukas tinod. Ang Diyos mo'y namakak, inikaon ninyo ani. Ining adlaw, sa adlaw nga mukaon ani, mamatay ka mo. Sus, kapag kaon ng adlaw, wag mamatay. Niabot og 930 ang kuan niya, edad ni Adan. Sayunan ka na. Unya to, kung sa iso si Ginoo, sa adlaw nga mukaon mo patay, bisag mo hikap lang, patay. Pero namakak na sa Ginoo, sa padautan gyud ning Ginoo. Naaya pagkadautan, away question na sa iya pagkamatarong. Kaya di man mahimong magpulos ang katarong. Ang Ginoo na matarong na sa dautan. Anak na ingon ang Ginoo nga tahuran ninyo ang inyong amahan o ginan. Okay na, matarong na, Brother Alvin. Ingon sa diya nga dumti ang inyong amahan o ginan. Padumtan man sa Lucas 14:26. Sayunan ka na padumtan na sa pakining ko no, mao ni nagtudlos kadautan o katarong. Di kay ingurap ulunlon yun matarong dili sa namahimo. Kay unsa may dakpon o pulos lang matarong, why pulis? Di man di na.
magbuhat yung Ginoo og dautan para ang mga pulis magkatrabaho. Kay why dautan mo sa mga pulis maglingkod na diha. Why trabaho? Ug wa ni snatcher, wa na mangilad. Luoy kay ng pulis why trabaho. Sa pa magbuhat yun og dautan ng Ginoo para makatrabaho sa nang uban. Ana man ni magbuhat sa siyang matarong para sa katong nga dautan makatrabaho sa. Ana pa bali-bali naman eh. Kay kining tanan pagbuot kini sa Dios mga kaigsunan. Pero katong iyang giingon ni Brother Alvin nga ang Dios kuno lunlon gyud matarong di na tinuod. Dunay matarong okay ko. Naay matarong naa sa gyud ang iyang pagkadautan. 2 Samuel 22. By Charles Gabriel 27. Sa mga dautan, ako dautan, o sa mga matarong, ako usab matarong. Sa yun nakasulti sa Ginoo. Basahin yung Biblia. 2 Samuel 22. By Charles Gabriel 27. Sa mga dautan, usbon ko, ako dautan, ingon ang Diyos. O sa mga matarong, ako usab matarong. Naagin na sa Biblia. Sa tod pa, kining Biblia mga hitsas ni tanan, na ay matarong, nasa dautan. Yes. Isaias 45 City. Kung sa'y gisulti sa Diyos. Ako'y kahimo sa kahayag. Ako'y kahimo sa kangikit. Ako'y kahimo sa dautan. O ako sa'y kahimo sa matarong. Isa yun lang kanag doon ni Ginoo. Di mo na nga lunlun na siya matarong. Wala gil imposible sa Ginoo. Ang tanan niyang mahimo okay ba na? Makahimo siya dautan. Makahimo siyang mamangkak. Kay ang tanan mahimo sa Diyos. Klaro kay na. Ingon ang Diyos. Oh, why ang tanan mahimo gud sa Dios magkaisunan? Why dili mahimo sa Dios? Nya kana lang pagpamakak, sayo na lang pagpamakak. Ingon kong Ginoo na makak siya, ingon na siya nga sa akong nga apostoles kading na dinhi. Inigabot, inibalik nako. Napay mabiling buhi. Sus, wagay kabalik, nahulog na kamatay, namakak na sang Ginoo. Timali ko na mo ito. Mateo 16:28. Sa ito pa, kining Diyos na ako niya tanan, matarong o dautan. Nagasalamat o may hapon. Okay. Nahumanagad sa negatibo nga bahin maigala ang iya paginaid programa ni Alvin Pitamundo. Gitamundo. Kaya din ang Diyos matarong samtang gipamakak ni Ronel Casa nga di Diyos dili kita matarong. Atong tagang 5 minutos baliktar usap si Alvin Gitamundo usap ang putana sa programa ni Ronel Casa. Atong tagang 5 minutos si Alvin Gitamundo. Daghang salamat. Brad Danny Ugtas, Brad Rodel Casa, una na ko pangutana. Igamit man nimong 1 Samuel 6:19 nga pagpamatuod ka ang Diyos may patay, tao. Ni mo giingon nga tungod nga na may patay ang Diyos nga dili na siya matarong o dautan na siya. Ako pangutana nimo. Kanang ang tag-iya sa kinabuhi nga mga Diyos, nga gitulubdas ka kinabuhi. Kung bawion niya kinabuhi nga siya tag-iya, sayo pa sa tag-iya nga mubawi sa butang nga iya nga daan. Tubaga ang pangutana. Sayo pa sa usa ka tag-iya nga bawion ang kinabuhi nga iya man kining daan. Sayo pa o husto. Wa maglalis iyang daan. Ang atong gilalisan, nagbuhat pa siya dautan. Nagbuhat pa siya matarong. Nya ka ng pagpatay, dautan man na. Sa ito pa, uyon ka, nakapatay mong Ginoo. Sunod kong ano, Mr. Budoy, ano responsible ba nagtubag na Badodi? Balik ko na kong pangutana, nga may uyon ka man di ay nga, tag-iya ang Diyos sa tunang butang, laki pang kinabuhi, karon sa iyong pagpatay, pagkuha man sa kinabuhi, ang tag-iya ba na kumukuha sa kinabuhi nga sa'yo tag-iya? Sa'yo ba na kung sa katag-iya, kumukuha sa butang nga yung ipagalihan? Okay. Sa'yo o Ang atong nagitubag, gusto sa'yo? dautan ang Diyos anang panahon na. Gusto yung gibuhat, Yes or yung no? gibawi, pero dautan yung gibuhat, kaya mang gipatay. Yes or no? Yes or no? Lagi, yes or no lagi. Ano man, yes or no? Yes, kay dautan man ko yung gibuhat. Ano pa, gusto di ay nga, magkano na dahil Diyos. Kay, doon na ang pagbaas, kinabuhi kasi tagya. Sunod pangutana, nindot kayo. Isaias 45 City, akong pangutana nimo. Kini pag-ingon sa Diyos, nga ako nagbuhat sa matarong o nagbuhat sa sinautan. Akong pangutana nimo, nakasabot ka ba sa nang dautan nga gibuhat sa Diyos sa pagsulti na na? Kana ding manghakis ka, dautan man na, makapatay ka kang kahoy nga, wa mamunga, yung ipatay, kahoy igila. Ang utang na ko Dautan na, ginay, dautan mo, ni Kung dautan. maingon kung unsang buhatan na dautan sa Diyos, nakasabot ka ba? Nakasabot lagi, ang Okay. dautan niyang buhat, kung pa makabubuton sa Diyos. Daghang salamat. Ang akong sunod pangutana, kay ikaw, tao man, nga dunay kabubutong gawas nun. Unya, makabuhat ka man sa dautan, di ba? Makabuhat kang dautan o dili?
Depende. Ano, nindot kayo niliwagan sa depende. Sana pa mahimo makabuhat. Sunod pangutana. Ganang pagbuhat ni mong dautan, unya uyunan sa Diyos ug tugutan. Tungod kay mubuhat ka gusto kang mubuhatan na, dili ba na husto ang Diyos? Nawa ka gaumi gihimog robot, kay gihatag ka kabuot ang gawas nun. Di ba husto ba na Diyos sa nagmatarong? Tumaga pa Atong tumagon. Kana may kung magbuhat kog daotan, naliwat lang ko sa Diyos. Bukit man ko ana. Husto na ang Diyos. O yun na, nakagawin pang may magis. Ang sunod ako panguta, kasi katungod niyo mo, brado, di nakasas humanism. Kasi subak-subak nga, di ka matalong Diyos na utan. Nga magsige ba ka huyang nis, never kay Diyos. Ano man ang matalong kay Diyos? Matalakan mo yun. Kung ang Diyos ang patay daotan na, o yung kay ko ana, ikaw may mo yun. Dapat na nagtala ka mo, ang pinamaan nga. O yes ka kaya yes, matalong kay Diyos. Sunod pangutana. O ka magpayo ni ako ha. Sunod pangutana sa Judy. Kinain sa Lucas 14:26, ang dinisata sa Genesis 3, naingon ka na mutmut ang Diyos sa makakang Diyos. Yalo nga pangutana, direktag tubag, asa man nga ang Diyos na makak sa panahon sa Genesis 3. Kaya ikaw man Sumasa mabasa makaigsonan, Genesis 3. So, natudot. asa man nga na makak ang Diyos. So, bumasa kag sumabot. Ningon ang Diyos, sa adlaw nga mukaon mo ani Adan, mamatay mo. Ining adlaw yun. Excuse me. Anong adlaw, wala mamatay. Mabasa. Genesis, okay. Genesis. Genesis 3. 3, 4, tingala. 4. Basta na Genesis, 2:16 pala. Ningon ito nga, ang Adan iba, sa adlaw nga mukaon ka mo nining bunga sa kahoy, mamatay kun mo ani adlaw. Karon, pagkaon nila, wa man mamatay, di na ang Diyos. Charo di kagsabot. Nindot. Sunod ang pangutana. Kay mingon ka man sa unang bakak sa Diyos. Ang sunod pangutana, nga nagdalag na ko kayong ganti ko yung tubag. Sunod pangutana, namatay ba si Adan sa nang mikaon siya? Namatay ba siya sa espirituhanon nga nawadaan siya nakabusang siya sa grasya ng himaya sa Diyos? Namatarong ba siya o namatay sa skalag? Tubag sumutala. Basta madali kung namatay ka lang. Ang sulay sa Diyos atong ilalisan. Naingon na sa adlaw nga mukaon ka na. Tawa man namatay, di na makakang Diyos. Hindi mo sabutan. Tatagay salamat. Pangutana sa positive side, ngadto sa negative side, may gala. Pero sa dili pa ito, pala yun. Rudy Casa, Alvin Kitamundo, babalik na sa Master Control, Alex Papuminos from Brando. Please, tambay. Hindi, pero basta, huwag ka bias. Di ba? Ang bias ka ng unir na. Tambay. Okay ba da? Siyempre, ang sino ko ha? Antay, 1 minutos kalabay, alas 5 sa kapunan, nagpaminaw ko maskiwa, Alvin, 5:40 na kung dahil sa inyong radio, kinigapon ang inyong Asperman, Danny Coctas, pagkalamang kikuban kanino, sa batiko sa pagto, nanukat sa Plaza Iniglesia, Dave Tuto, alas 6, Pagala, ang batiko sa pagto, sa gapon at Kabas Master Control, si Chief Engineer Ludi Adiura. Ikaw sa ito magkabalan sa pulsos, DYRP, o sa ito masukit ni Pinaw, Kabisay, Pinaw, Lukumlan, Tibo Kalimutan, kaya kaya ito ang broadcast, makita madungog, pinagin ang paglagon, sa tatatagsa na ito ka internet sa itong website, nga ako nag-ingon ka ganina. Samtang niyatas sa Ribandang site, Pagala, nga ni atong pauno si Rudy Casa, sa iyang kaugalingong opinion sa tubag pamahanap ni Alvin Kitamundo sa barkada nga Diyos Mataro. Ato nyatag pa niya ang 5 minutos aron sa pagkapagutan na kini ato magkaigsunan nga nakaroon na nambong sa Batikos Punto dili sa Plaza Iniglesia live sa DYRB 5:40 na ulan dial sa inyong radyo. Ato may balik ng pangudano ni Casa nga ugmang sunod Domingo mo sud si Ernesto Adolfo sa iyang baruganan nga ang tanang reliyon tinukod lamang og tao. Mao kada atangan ninyo karong umabot Domingo, madlaw tangitan niyo sa alas 8, alas 9:30 sa alarma 5:40 og sa matagapon alas 4 maigala. Okay, ato taga 5 minutos si Rudy Casa, humanismo maigala din iyang i-deny, iyang pamay opinion kaugalingon ng programan Rudy Casa sa humanism.
Daghang salamat pag-usab Brother Dan Kugtas ug sa tanan natong kaigsunan. Gusto ko maayong hapon tanan. Klaro na kay mga kaigsunan nga kining Dios naa gyud ni iyang pagkadautan. Sumagod mga kaigsunan. Naghimo siya og tao mga kaigsunan. Dautan yun wa makumpleto. Awa po ng tao, niingon siya nga, ayaw ninyo usba ang akong gibuhat. Dili niya ipausap ang tao ngayang gibuhat. Sus, ang mga tao makaigsunan, kay patuli man yun. Kay ang ngayang gibuhat ng tao, pisot man. Diba, ipatuli man yun. Kabantay mo na, ngay patuli yun ginikana. Ganong usbon man yun sa mga tao. Kay kining Diyos lagi, dautan kinidaan. Daan yung dautan, di kumplito. Di ka mo muhimo. O niya to mga kaigsunan, klaro kay niya ang Diyos. Dautan yun eh. Kaya nagsugo man ng Diyos, Amos 4:4. Basahon ninyong Biblia. Amos 4:4, nag-ingon ang Diyos, pagpakasala ka mo, kutob sa inyong mahimo, kung gusto ninyo. Di ala sa siya, kung ninyo lang gusto. Sugo ka po niya. Di ko masagana may kondisyon. Pagpakasala ka mo, sa inyong kutob sa inyong gusto. Oh, mo malingo Ginoo. Sa tod pa nagsugo jud ang Dios og dautan. Og di ka mo sugot, maayo gyapon ka. Depende naman na. Nay dautan na ang ginang maayo. Kining Dios na gyud ang pagkadautan. Nya ningon ding ang Dios mga kaigsunan. Ako ragoy mupatay. Deuteronomy 32:39. Ningon siya ni angkon siya. Ako ray mupatay, wa gilain. Sinan ka na sa pagkining yawa, wa kini makapatay. Kay giangkon niya Dios. Ako ray mo patay, way lain. Ningon ang Dios. Deuteronomy 32:39. Nya usa may Dios. Maayo din na makapatay ka. Ang yawa inon gingog dautan wa yung kapatay. Nabali na tingay ni. Wa gani man bali makaigsunan. May kay sila musulti, kung na makapatay ka dautan. Ang yawa wang kapatay, inon na dautan. Naunsa man na inyong utok in taon, di na mao. Ang nakapatay, dautan yun na siya. Ang namakak, dautan yun na. Ang Diyos daghan magkikibakak. Ibaw ka ng Biblia, kining Diyos, membro man isa, number 1 man ni bakakon sa, kay kamao man ni sa tanan, walay dili mahimo sa Diyos. Sa yun ka na, ang tanan iyang mahimo. Na maingon lang mo nga, di ko na kamao mamakak ang Diyos. Ayaw bago nang di ka mamakak, wa makay mahimon, wa makay dili mahimon niya, ang tanan niya mang mahimo. Nya pamakak, di na nung kamao. Di na maayo. Ingon mo may kay mo, ang tanan mahimo sa Dios. Bisan unsa mahimo, sa kamao nang mamakak, ingon siya, dili brad. Kuno unsa mo ka sayo dili musulti. Dili day tanan yang kamauan, kay di magamamakak. Imposible sa kay na inyong sulti oy. May kay mo maghambog diri nga, brad, ang Ginoo gamanan kaayo na makahimo na siya bata imo tiguang ditso. Makahimo sa tiguang imo bata. Dili na mahimo kay ang balawas kinaiyan gikas bata ini katiguang patay jud ka. Di ko na mahimo nga mo muhangyo kas Ginoo nga 81 imong edad, imo ulag 18. Hindi na mahimo oy. Magic na. Sa tod pa magic na na. Kining Dios di kada kamao ana magaigsunan. Labing prangka lang yung pagkasulti. Kay kini laging Diyos, sa ilang ingon nga, naa ang duha ni. Nas gusto ginasiyag dautan, gusto sa ginasiyag matarong. Okay pa na. Pero kada may nga lunlon yung dautan ang Diyos, pulos matarong, way nada na makaigsunan. O pulos lang yung tarong, sus luoy kay itong army. Luoy kay ni ato mga kapulisan, mga nibi. Sus, way bugas, pulos tarong, sa may mong dadon. Pagdala kagpatuta, walay pusil. Pulos naman tarong, sa na ni mo tarong. Imo nang bunal-bunalan. Sa pa, importante yun ang dautan, importante sa kanang maayo. Busa ang Diyos Diyos, naghimo sa dautan, naghimo sa siyang maayo. Dagang salamat, o may hapon. Okay, 2 minutes. Ano ba 2 minutes? Nindot kayo mag-exonan, kaya na pa 2 minutes, wala mo. Pakapini. O niya to, kinilaging Biblia, mag-iog imo ginang susihon pag-ayo. Ang Diyos Diyos mismo, nagsugo yun, niangkon yun ang Diyos. Niingon ang Diyos, jutay ragyod ang malangit. Daghan kay maimpirno. Ingon yung Diyos. Sa atot pa, sa bukan pa ni, o insurance pa ni, ang Diyos gamay na kay nakabig. Ang yawa, purting daghana. Lupig ang Diyos kinabigay tao. Wapagay kasulting yawa. Na kining Diyos daghan pagahinti. Daghang pastor. Daghang kay ministro. Daghang kagahinti ang Diyos. Pero kung sinada ang Diyos, jutay, lagi na langit. 1 minute. Panga kay manulti.
O prangka-prangka na ba? Ang ilang ahinti, di ka mang munulti. Nganong jutay na mga langit. Daghan kay na impirno. Ang yawa, wag kay ka masulti mayo. O musulti ng yawa, uruti kayo tanan. Kaya wag ka sulti yawa, daghan na mga impirno. Kanya ganun, ang jutay ang kuwan mga jutay na kay na langit. Kung si misyon na ang Diyos. Hinaingon ba ang Diyos nga? Jeremias, 5:20, tingnan ang Diyos. Ang akong katawan makaigsunan, mga dautan. Busa kay dautan man kong katawan, ang katawan sa yawa mo'y mga matarong. Daghang salamat o may hapon. Okay, maayong pagkaganit, pagkahanay, ang pagkahanay, Rudy Kasa. Katong naglagot, ano mas plaza niya, kaya Rudy Kasa. Okay, ito tiga, nawigala, affirmative side, sa iya pong London, Baruganan, Team Aong, Oga, maingon na to, half side po, nga manulti, bao si Alvin Pitamundo. Ato ba naon, ang iya pong pamayag, sa Baruganan, Rudy Kasa, tubag, ingon mas kung lingon niyang opinion. Daghang salamat sa Dani Gugtas ug Brad Rudy Rakasa. Nindot kay mga gipamahayag ni Brad Rudy Rakasa. Pero kung atog yung aninawon, pagkadaghan di kay buslot, murag sa tanan ni penulti, wag yung sa gusto. At tumawagpan niya ang Diyos matarong ug siya, may nasayop. Panangitan ningon siya ganina nga, gamay na kunong malangit. Usa na kada kong baka kay wa man si Rudy makasuot sa langit. Atong tuhan katong nakasuot sa langit sa luwan ebangelista na nakita na nito sa langit pinadayag si Tinoybi pinadayag si Tinoybi sa katusotso kadaghan kay panos katawan dili mahiyap dito tubangan sa tulong sa Diyos sa langit gikan sa tanang kanasuran kaliwatan murag wa toy labot sa Rudy kay di masagos sa malangit kauban nila wa maapil ang daghan kay dako kay gihap mo na mas magatuo pa ta sa mga kasuatan nga nagtudlo ka na sa kamaturan ug dili ka makakan. Unya, mingon siya diri migamit siya nga Deuteronomio 32:39 o Isaias 45:7 ibalik-balik niya. Grato na naman ang natubag sa akong kasayon. Nga nangut ditubag mo siya ng gusto ng Dios kani mo sa yes. Pagin ako, di ba gusto mawaldon eh? Nga tag-iyas kinabuhi nga maong Dios. Kung bawi mo ng kinabuhi, siya may dunay katungod. Gusto man ang gibuhat? Ikaw sa yes. Yes, ay ko no. Nanabaw sa Diyos. Kaya kung may usag no, dili na matanong kay pananglitan ko ang iyang mga kamtangan niya ron. Kung iyang kuha o pagbalik kung gikan akong gikuha, dili matanong na iyang bawiyon. Matanong gid nga bawiyon. Manangingon sa yes. Nalibuhong ko manong kasapak-sapak ko, sige tungod niya pagsabak-sabak, ang niya masagis. Sud gawa siya itong susunodi. Nya, langutan ako Isaias 45:7. Nakasabot ka ba? Kanang ingon sa Diyos nga nagbuhat sa matarong, nagbuhat sa dautan, kanang pulong, nagbuhat sa dautan, nakasabot ko no siya. Nalangutan ako niya, nga sa sila 15:12-14, tao man ka, nga doon na magigkay sa nabutan, o kabubutong gawas. Paghimo ni mong dautan, pinagitugutan sa Diyos, nga mabuhat kag dautan, dili ba nga na pagkamatarong niya sa Diyos kanimo, nga makabuhat kag dautan, nga wakagaw ng isip robot, dili mo na sa kamahingan, islang gihapon, sa kamatarong yun ang Diyos. Panagalam ka, panagalam ka, sa siya mo mag-isa mo no. Dapat na tamo, mutubag siya, basta nabitik lang siya sa kapangutana, mutubag siya sa takong kasayon nga no. Kaya ron maingon siya, no, dili matarong ang Diyos, dautan ng Diyos, maingon masagyes. Pagkapa siya na pa sa pagsubak, sa iyong baruganan, nga matarong yun ang Diyos. Nga, dagay sa mga bersikulo, gigamit sa niyaning teksto sa Amos 5. Nganingon ko ng Diyos, pagbuhat mo pagpakasala. Ibalik-balik ko na ang tubag. Lamentasyon ni Stress sa 34 sa City. Ang Diyos, tungod kay girespetaan mo sa Diyos ang atong kabubutong gawas no nga nirudig na atong tanan. Unang miyon ng Diyos niya na, ulat pamulong na, di pa sabot na sugo na sa Diyos. Kaya sugo sa Diyos, kung makasala ka, malaklag ka. Sa adan, gingnan niya sa Stress. Sa adlaw nga mukhaon kanini, mamatay ka gayod. Niya wa sa kasabot ka, katulong mo siya, wa ang yawa may namakak. Kaya kamatayan, kisgutan ito, dili dahil kamatayan nga lawas nun. Kung dili kamatayon sa pagkabukto sa relasyon ni Adan ug Eva nga tos Diyos. Kanang kinabuhi sa may grasya sa Diyos ba? Roma 3:23, niyo sa Paulo, kaya tanan nakasala, o likabsan sa grasya gimaya sa Diyos. Mutong namatay sila sa ilang kalag. Episo 2:1-3, namatay ka mo sa iyong kalag. Tungkol sa inyong pagpakasala. Nasrudi, huwag kasabot. Wala na niya siyawa. Panayon sa pagbuhatag pa. Dili matarong pagpakasala. Kaya okay na kung nila pag-ibapagsala. Dili pagkamatarong kaya di sa musugot. O sunod sa sugo sa Diyos ng mga matarong. Busa, madayag na lang kinisrudi
ang padulungan nini kaya di mo ginagos sa langit. Ato gini sa linaw kalayo ito pre. Ano itambog ito nga. Wala pagtuo. Masinupakon sa sugo sa Diyos. O dili mo tuo sa Diyos. Naadya sa butang sa balang kasulatan nga ang pagtuo sa tao nga wala Diyos kasulat ni Job sama sa lawa-lawa. 2 minutes. Wagi kapuslanan. Kunya sa Salmos 14:1, ang tao nga maingon walay Diyos. Bisan maingon ka nga dili matarong ang Diyos. Nagsulti kag kabuangan ug kabakakan sa mong kagalingon. Nga Salmos 9:17, ang dautan ug unahuna nalaglag ka sa kagalingon niyang panghukom. Mo nang imong sayop nga baruganan badudi mo na makalaglag nimo. Ay basula na ang Diyos ug balaglag ka. Wala na yung kamaturan. Kung kita makayumot ang sala, o silutan ta sa Diyos atong sala, dili mabasa ng Diyos. Ano man, kita may naghimo. Kaya doon tayo gawason nga kabubuton. Malo kung malaglag ta sa itong buhat ka sala, dili ang Diyos mabasol. Kay matarong ang Diyos. Huwag naman nigar, Salmo 7:11. Diyos matarong. Pinaday 15, 3:4. Ang Diyos balaan ug matarong. Matarong tanang pag-agi, paghukom. Unya, gito naman tayo sa tanibi. Matarong sa siya. Kaya siya tagis kinabuhi. Siya pa naghatag sa kinabuhi. Kana paghatag sa kinabuhi. Sa padudig ng nyawa. Makahatag ba o kinabuhi? Mureklamo siya nga dautan ko ng Diyos kay mapatay. Pero mamay tagiya ang Diyos. Pero yawa, tagiya ba kinabuhi? Makahatag ba sa? Oo, dili kahatag kinabuhi. So matanong ang Diyos. Ang yawa may dautan. Galihulot sa 44. Ang yawa may aman sa bakat. Giilan ang wala itong ginikalan. Roma 5:12. Gikan ka nagkaiba. Nasunod ang kasalanan o kabakakan. Manangkita po ng surudi. Mamatay sa tungkol sa sala. Nya, ang kalisod ni Rudi, may kasunan. Huwag man solusyon siya. Nagdebate mi dito sa Bumbo Radio. Nga ang inyo, baruganan ni Malisim, di mo lumutong pagkabanaw. Kung sa may solusyon nino sa kamatayan o sakit, mahawag na may taling kalabutan. Di man lumutong pagkabanaw. Huwag pagkabanaw. Huwag solusyon. Mga mata lang tatara may pagkabanaw pagkadibalas. Huwag deklaro yung dibalas kayo. Di nila gagapag eh. Tapos lang kami luto niya. Busa na ako panuhurom. Dagang salamat ni Badari Kugtas. Akong amigo sa Badroder Casa, Brad Jeffrey Caliosa, o kalinyong mga nagsunod sa DYRB, o dini sa Plaza de Perencia. Dagang salamat o may hapon ka na itong talan. Right. Bale. Mga ngingig kato mga debatero karong oras sa Manila adlaw nga Domingo, din ato gyud gituyo nga pag-alis Plaza Bliza, kunik na ta sa ato studio. Din inyong lungog diya sa inyong tagsa-tag sa Kapanimalay ang mga bangkiitang debatidor. Kung gusto mo may perno, pangita Rudy. Kung gusto mo malangit, pangita ninyo si Alvin. Kita mo, di ba? Okay, Rudy Michael, ha? Kung ato pa niya, kung ato sa krino, wala problema. Nga naman, amigo sa Satanas. Okay, ato na tagaan, Michael, ang karong mga kaubanan nila, sa gusto mo tanan ni duha nga nagdebate sa tema nga nagluhan nga ang Diyos matarong samtang kinina yung kasa nga dili ka na tinuod nga ang Diyos matarong kay ang Diyos dautan para kaniya. Atong tagaan niya katong nga mga tanan linya lang wala kaning usa nagpanikan may kala kinsa kay mga tanan ni doon Brad kisay nga Brad are Brad are okay are video okay are mga tanan linya lang pikas mga higala okay kisay nga Brad Okay, sige. Pangutana lang ko ni Brad Alvin. Ang paruganan ni Brad Alvin o ni Brad Rodi Recasta. Si Brad Rodi, positive negative lang. Doon na gitinaw niya nga ang tinugdan sa tanan nga maayo og daotan, ang Dios gyud. Pero ang Dios nga tinugdan sa maayo daotan, tarong gyud. Mo na imo Kuya Rodi. Sigon sa akong nadunggan. Okay. Samtang ang Christian, ang Kristohanon, pareha ni Brad Alvin, di yun niya madawat sa ang kanang Diyos daotan. Oh. Pero in reality, nang mangutana karon ni Brad Alvin, sincero ni pangutana, gusto lang ko ipaturn-out sa publiko. Kinsa may nagbutang og kadaotan sa tao, kay makabuhat misig daotan. Mangutana din ko kay tarong man yung Biblia. Ani akaron kini lamang ang butang nga hinsusihan ko nga ang tao gihimo nga tarong sa Dios. Wa magbuhat ang Dios og daotan. Apan siya nagapangita og daghan nga mga paglalang mo nang kadaotan. Ang pangutana ron ako,
kinsa may nagbutang og kadautan sa tao nga makabuhat man siya kadautan. Kung tarong ang tao ngano makabuhat siya kadautan. Okay. Oh, sige. Ipatinaw lang ba? Nindot kabutan na ni Brad Ray to. Oo. Oh, ang tubag na to nga ako na lang gikutlo kanila sa Sirach 15:12-14. Ang Dios mo may muot ug wa gid magsugo sa tao nga magbuhat og pagkadautan o sala. Ang maayong gihatag sa Dios sa gasa nga tao o ang gasa sa kabubuton nga kawason. Freedom of the will. O kay di tarubog nga gaungan tas Dios mo na dautan. Kung puro na lang ginatubuhaton matarong na wala lang yung takabaluo sa dautan. Pero kay doon na tayo kabubutong gawas nun, mao na ang gasa sa Diyos. Diyan ako ito ang Diyos sa gasa. Pero pag gamit ako sa gasa, iwan ng Diyos. Makahimo ka pagpili. Mubuhat ang dautan. Buhat kang matarong. Naakanimo. Sa ito ba, why nagbutang dito ang Diyos ang kadautan sa tao? Kung ang tao mismo, naghimo kadautan o nagpili kadautan, dili ang Diyos pasangilan, kundi ikaw nga makasasala, nga huwag matuman sa sugos sa Diyos. Ano? Gili ka. No? Pero isa, alam ka kayo ha? Kato mo hikap sa kong cellphone, ayaw ginhikapan yung keypad. Kaya pagbabaw nga ko programa, bantay lang. Okay yun? Bantay nga yung hikapan, yung skillin lang. Kaya nagkapaw, nagkapindot yan eh. Pagtitog ta, patay. Okay? Yeah. Sabay, hindi asikwan. Ano ka, lahat ng pre, no? Sakop ka po si FP, dahil kisa kayo pumunta nun eh. Okay, si Efren, de la Piña, may Raka niya. Chairman ng meeting committee sa Catholic. okay. Daghang salamat, Brad. Albing kita mundo kog si Brad. Dari kugtas ang license KBB sa DYRB. Ug sa to mga suking tribunal si Brad Roger Camanero ni tawag yun nga namati ron sa Argao imong kami ko Brad Albing. Matud pa mo Brad Rudy Recasa na ang yawa mo ay matarong. Siyempre kaya ang Diyos mo mangibo silang dautan. Muna nga, lalo kayo, influence ako sa tubit exercise. Ang Diyos, dalay ko nga matarong. Determinant sa Diyos 4. So matarong yun, ang ginawa. Pagkata na, Brad Rudy Garza, kay biblical naman mo ha. Kapasa ba ang yawa, matarong siya, sumala sa versikulo Biblia, litra po litra. Wag yung litra por litra nga mabasa. Pero minausa, wag yung litra pero naay masabot. Ano man, naman yung masabot. Ningon kong yawa, hawa lang yawa, pag ingos Ginoo, o yawa, pahawa. Nihawam sa tayo, libutan ni yawa. Di ba? Simple kayo. Hadlok ng yawa, Brad Rudy. Pati yung patrol na siya. Simple kayo na. Pati litro sa tanang sa Latin. Masalong yun. Sa ba, imong yan sa kanila sa lugar mo. Kay why litra ang yawa matarong. Nay masabot. Nya kining imong pagsabot. Sumala. Sa Biblia gini. Baka makita ka gibiling sa bersikulo Biblia. Ang pagsabot. Ang yawa. Matarong yun sa imong pagsabot. Tugma yun. Sa bersikulo nga. Matarong kay laging yawa, magkaigsunan. Wag yung supak-supak sa Ginoo. Ipangita ko nung yawa mo supak ng Ginoo. Wag yun din magsupak-supak. Utan kay ni. Kamu rin masinupak ko Ginoo. Kamu mo'y dautan. Hindi mo sungkol. Pagkatala ni, si Efren de la Peña. Efren de la Piña, Miguela. Ganto Brad Rudy Casa. Matod pa na mo Rudy Recasa ang yawa, wag yung magsupak-supak. Sina ka mapasa sa Biblia, ang yawa, sukad pa sa sinugan, masupakong nga wag magdapik sa kamotora. Waham lagi. 44. Laro kayo, Mabasa niya. Amahan sa tanang baka, unya, muning yawa, laro ka na Rudy Recasa, nanisupak yun sa Diyos. Masabi ko din siya mababasa niyo. Ato to bagon. Delivery from memory. Hindi ka lang basahon kaya hindi memorize na. Sirat, Titan Lubinos. Niya, pumunta na. Na may mabasa. Kung memorize ka na to. Kung yun ka nga, namakakabro di rakasa. Okay. Atong to bagon magkaigsunan. Tinuod bitaw na nahimutang na diha. Pero dili kang kapoy ba ingon, ang yawa mamumuno sukat sa sinugdan. Pasangil man yung tao na. May basahe kung yawa nakapuno, bisag pila na katao sa kabuok tao bigi patay yawa.
Basahin ko, nakapag-prueba ba? Payon ang Ginoo, ang kapatay na, may giyang gipatay. O, di klarong nakapatay ang Ginoo. Ikaw na yung unang bunong siyawa eh. Isa ba yung mga tanong niya? Isa ka ba? Okay, wala yung mga tanong? Ako. Oh, mga tanong Okay, Chipre Kilusa. Utala siya maigala. Oh, nagdali siya kamera maigala Chipre Kilusa. Chipre Kilusa, member Usa ka abogado pagtuo katoliko for safety. Kay manalapan misla sa ka pagtuo katoliko. Atong hatag kaniya ang tatibo sa puno maigala para madungog kay pagutana. Go ahead. Chipre Kilusa. Maani, gwapo mo ko. Akin akong pangutana, panungod ko ni gato ni Brother kay nag-ingon kong Biblia. Nangutana ang usa ka ulitaw, maayong magtutudlo sa ang Ginoo yung gignan. Kanya, mingon ang Ginoo, usaray maayo ang Dios. Klaro kayo na ang atong Ginoo Jesucristo nagtudlo nga ang Dios usaray maayo ang Dios. Ang pangutana, mituo ba gani? Tuo ba kani? Atong klarohon, kinsa may gipangutanan, ingon man siya, si Jesucristo, giingnan nga, Ang pangutana, mituo ba gani? Nga ningon si Kristo, nga usaray maayo ang Dios, tuo ba gana? Bebe, ay lagi ikaw sa cellphone. Malangit ta. Mito ka ba? aba, karon to pa, punto pa, ano na tayo premise, mutupag na ita, tinuod man na, si Jesucristo, yang kung si Jesucristo, dili siya maayo, ang Diyos na may maayo, yung amahan, sa ito pa, dautan ni Kristo. Ano ba? Kayo usaray may maayo. Nagaling yung magkakayaw ang maayo son. Dumaday ni sila. Katong imong ibasa, katong imong ibasa, katong sa kwanto, sa uwan, natino na maayo ang Diyos dito. Tinood pa na, ang maayo, nakam sa ikon, sa Biblia nga maayo sa yawa, katungod siyang binuatan. Klaro na. Maayo. Klaro na kayo. Kaduha na mayo. Ako ay maayo mo ko. Okay, isa pa lang mo tala dia. Dili sa tangan bigyan naglilibutan ta sa tagang kay mga kaigsunan Kasi mo balik Ani sa sa balik